Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel, ug sa akong mga kabatch 1997 sa Liberation Institute ug mga classmates sa Aquino Elementary School sa Unidos, Plaridel. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16 hangtod sa 17. Ang giingon diri: "Kay dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo, ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios, mabuhi pinaagi sa pagtuo." May the Lord bless the hearing and meditation of His Word. Ang bersikulo 16, mga kaigsuunan, sinugdanan kini sa bag-ong seksyon sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Ug niini nga bersikulo gianunsyo ni Pablo ang pinakatema sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Well, ang konteksto niini, mga kaigsuunan, matud pa sa bersikulo 14, si Pablo kuno obligado nga isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga Griego ug sa mga barbaro, ngadto sa mga manggialamon ug sa mga walay alamag. Ug andam siya nga iwali usab ang ebanghelyo ngadto sa mga taga-Roma, kay ngano man ang giingon sa bersikulo 16, "Kay dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo." So si Pablo andam nga muwali sa ebanghelyo ngadto sa Roma. Ngano man? Well, sa paghatag ni Pablo sa iyang rason, iyang nahatag ang tema, kinatibuk ang tema sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Ang kalainan sa bersikulo 16 ug bersikulo 17, mga kaigsuunan, mao kini. Sa bersikulo 16, gihatag ni Pablo ang kinatibuk ang tema. Sa bersikulo 17, gi-expound or mas gipalapad ni Pablo kining maong tema. And then, sa bersikulo 18, gisugda ni Pablo ang paghatag sa mga detalye aron mapasabot ang tema sa ebanghelyo. "For I am not ashamed of the gospel," matud pa ni Apostle Paul. Logical, systematic ang pagpresentar ni Pablo sa mensahe niya ngadto sa mga magtutuo didto sa Roma.
And I tell you, my dear friends, kining duha ka bersikulo, Roma Kapitulo 1, bersikulo 16 hangtod sa 17, crucial kaayo kini nga mga bersikulo ha. Importante gayud kaayo kini nga masabtan nato tungod kay historical kaayo kini nga duha ka mga bersikulo. Responsable kini sa pagsugod sa Protestant Reformation. Kining duha ka mga bersikulo gigamit kini sa Dios aron mahigmata ang daghan kaayong mga sulugoon niya sa tibuok kalibutan. Dili lang si Martin Luther, kundi apil pa si John Calvin, John Wesley ug ang tanang mga gigamit gayud sa Ginoo sa iyang iglesia sa kasaysayan sa kalibutan. Kining Romans chapter 1 verses 16 to 17 giila kini sa mga theologians as the rock bottom of reformation against all forms of unbiblical Christianity. Unsa man kining unbiblical Christianity? Kining pagtuo nga kita mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa atong maayong buhat. That's unbiblical Christianity. Ang tinuod nga Kristohanon nagtudlo nga kita ipakamatarong lamang atubangan sa Dios pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo ug nadawat nato kini pinaagi lamang sa iyang grasya. So kining duha ka mga bersikulo mga kaigsuonan, very crucial kaayo kini sa atong pagsangyaw sa ebanghelyo. Kini nagdeterminar sa atong mensahe ug sa atong pamaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Sa bersikulo 16 nag-ingon si Pablo nga dili kuno niya ikaulaw ang ebanghelyo. Nganong giingon man ni Pablo nga dili kuno niya ikaulaw ang ebanghelyo? Nganong gasugod man siya sa pulo nga dili niya ikaulaw ang ebanghelyo? Well, tungod kay nasabtan ni Pablo nga didto sa simbahan sa Roma, adunay mga tinuod nga Kristohanon nga natintal nga ikaulaw nila ang ebanghelyo. Mao nga giingon ni Pablo nga dili kuno niya ikaulaw ang ebanghelyo. Iyang gitabangan ang mga miyembro didto sa simbahan sa Roma nga basin og natintal nga ikaulaw ang ebanghelyo. Ngano nakaingon man kun ini mga kaigsunan? Gumikan kay si Timoteo, ang anak ni Pablo sa pagtuo, klaro kaayo nga natintal nga ikaulaw niya ang ebanghelyo, mao nga gidasig siya ni Pablo. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 1 bersikulo 7 ang giingon ni Pablo kang Timoteo, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan, kundili naghatag kanato gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. So, kung si Timoteo mga kaigsuunan, natintal nga ikaulaw ang ebanghelyo, natintal nga mahimo siyang talawan, unsa na lang kaha ang mga ordinaryong miyembro sa simbahan didto sa Roma, ug unsa na lang kaha ang mga ordinaryong miyembro sa mga simbahan sa atong kapanahunan karon. Mao nga igsuon, kung muingon ka nga sukad ko nahimong Kristohanon, wa jud ko mahulog sukad sa temptasyon nga ikaulaw nako ang ebanghelyo. It could be nga wa nimo masabti ang tinuod nga ebanghelyo. Tungod kay kung nasabtan nimo ang tinuod nga ebanghelyo, sama kang Timoteo, sama sa mga miyembro sa Roma, ug sama usab sa daghang mga seryosong Kristohanon, aduna gayoy tendency nga maulaw ka or imong ikaulaw ang ebanghelyo. Kay ngano man, matud pa sa Biblia ang tinuod nga ebanghelyo, katawhan kini sa mga katawhan mga kaigsuunan. Ang tinuod nga ebanghelyo giisip kini sa kalibutan nga walay hinungdan. Giisip kini sa kalibutan nga buang-buang. Unsay giingon ni Pablo sa unang Korinto Kapitulo 1 bersikulo 23. Ang giingon diri, apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus. Kining mensahia dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang lamang alang sa mga dili Hudiyo. And men by nature, dili gusto sa mga tao nga katawaan sila, nga ingnon sila og buang or ingnon ang mensahe sa ebanghelyo nga binuang. Mao nga aduna gayoy tendency
nga susama kang Timoteo ug sa mga Kristohanon didto sa Roma, adunay tendency nga ang ordinaryong mga miyembro sa simbahan maulaw gayod sa ebanghelyo. Kay ngano man igsuon, nganong kataw-an man sa mga tawo ang tinuod nga ebanghelyo. Gumikan kay ang mensahe sa ebanghelyo pinasahi gayod. Tanawa ra gud ni, ang katong natawo didto sa Bethlehem, gipakatawo sa ordinaryo nga barangay, gadako nga panday, karpintero. Unya gilansang didto sa cross sa Kalbaryo sa makauulaw kaayo nga kamatayon. Kadtong tawhana si Hesukristo mao ang atong gisangyaw. Atong gimantala nga katong panday nga taga Nazareth, nga pobre kaayo, walay kaambong atubangan sa mga katawhan, nga namatay didto sa cross. Mao ang manluluwas sa tibuok kalibutan, and of course, ang mga bright, ang mga pilosopo, mukatawa sila, mubugal-bugal sila kung madunggan nila kanang maong minsahiya. We assert that Jesus Christ is the Savior of the world. So katawaan kini sa kalibutan, and that is why there is really a strong temptation sa mga Kristohanon nga ikaulaw ang ebanghelyo. Tungod kay ang ebanghelyo, mga kaigsuunan, dili kini philosophy. Ang ebanghelyo, it is a statement of a number of facts. Now ang kalibutan kinaham gayud kaayo nila ang philosophy. In love sila sa philosophy. Gumikan kay kung ikaw philosopher, murag bright kaayo ba? You put up two opposing views and then i-discuss nimo kining mga nagkalain-laing opinion in a very detached manners. Ma-impress kaayo ang mga tao sa kalibutan. Apan ang ebanghelyo, mga kaigsunan, dili filosofiya. We are not engaged in philosophical argument. The gospel is not a system of philosophy. Ang ebanghelyo nagmantala nga si Kristo kadtong karpintero, kadtong panday nga taga Nazareth, anak sa Dios, ug iyang giluwas ang mga makasasala pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross. Di ba katawanan ka na alang sa mga bright ni ining kalibutana? That's very entertaining. That's the response of the people of the world. Nasabtan kini ni Pablo, mao nga iyang gidasig ang mga Kristohanon dito sa Roma pinaagi sa pag-ingon nga dili niya ikaulaw ang ebanghelyo. Usa ka pagpamatuod, kung magwali ikaw sa tinuod nga ebanghelyo, mahitabo kanimo ang giingon ni Pablo sa mga taga-Korinto, tungod kang Kristo, kami mga buang-buang, apan kamu maalamon diha kang Kristo, huyang kami, apan kamu ligon, tinamay kami, apan kamu pinasidunggan. So you see, when you preach the true gospel, dili ka popular sa mga katauhan, mga kaigsuunan. Pero ang giingon ni Pablo, kung gusto kamo nga makabaton sa kaalam sa Dios, kinahanglan nga mahimo ikaw ang andam sa pagdawat sa mga pagbugal-bugal sa mga katawhan dinhi sa kalibutan, bisan pa og pagaisipon ikaw kanila nga buang-buang. So Paul has to become a fool for the sake of Jesus Christ. Giisip si Pablo nga buang-buang tungod og alang sa atong Ginoong Hesukristo. Now, importante gayud kaayo, mga kaigsuunan, nga ma-realize nato kini. For this reason, kining ni ang mensahe nato, kung katawanan kini sa kalibutan, kung balibaran kini sa kalibutan, usa kini ka test kung tinuod ba gayud ang ebanghelyo nga atong giwali. Gumikan kay ang tinuod nga ebanghelyo, makaulit kini sa igdulungog sa mga katawhan. Usbon ko, mga kaigsuunan, ang tinuod nga ebanghelyo makapasuko kini sa mga katawhan. The gospel of the Lord Jesus Christ is always exposed to ridicule and contempt. Ang natural nga tawo dili gayud mo dawat sa ebanghelyo. Well, ang pangutana, mga kaigsunan, is that the kind of message that you preach? Ang ebanghelyo sa Dios, dili kini popular sa natural nga tawo. Mual kontra gayod ang mga katawhan niini. So kung aduna ikaw makit-an nga pastor
nga ang mga tao sa kalibutan ganahan gayud kaayo kaniya o ganahan gayud kaayo sa iyang mensahe. Watch out, Christians, you better investigate the message of that man and you better investigate that kind of pastor. Gumikan kay ang tinuod nga magwalali sa tinuod nga ebanghelyo, balibaran gayud sa mga katawhan. Dunay mga mensahe karon mga kaigsuonan nga dili makaulit. Mga mensahe nga nagpaila lamang kang Kristo ingon nga bayani, ingon nga maayong ehemplo. Well, kung maminaw ang mga tao ni anang matang sa mensahe, di man sila masuko. In fact, ganahan pagani sila. Kung imong ipaila-ila si Hesukristo ingon nga maayong ehemplo lang, well, ang mga tao mo ingon nga, yes, I will follow the example of Jesus Christ. Ug nagtuo sila nga makahimo sila sa pagsunod sa ehemplo sa atong Ginoong Hesukristo. Apan, kun imo silang sultian nga ang pagkabalaan ni Kristo dili gayud nila makopya, nga ang pagkabalaan ni Kristo ug ang pagkabalaan sa Dios nagakondenar sa mga makasasala, nga ang mga taong makasasala nahailalom sa tunglo sa Dios, gumikan sa ilang pagsupak sa balaod sa Dios, masuko ang mga katawhan. Dumtan sa mga katawhan ang tinuod nga magwalali. So kung imong i-present si Kristo ingon nga bayani lamang, maayong ehemplo lamang, people will not be annoyed. Or again, imong iwali ang pagtulunan ni Kristo ingon nga beautiful teaching of the world, sama sa Sermon on the Mount. Oh, how beautiful! Kinaham kaayo kana sa mga tao sa kalibutan. Gumikan kay nagtuo sila nga pinaagi sa ilang pagpaningkamot ilang matuman ang Sermon on the Mount. Pero kung imo gayong ipasabot ang Sermon on the Mount kanila, imong ipasabot kung unsa gayud ang tinuod nga kahulugan sa pobre diha sa espiritu, tinuod nga kahulugan sa nagbangutan or gigutom o giuhaw alang sa pagkamatarong. Ang tinuod nga pagpasabot sa balaod sa Dios nga kini espiritual, nga ang sala dili lang sa panggawas, kundili ang sala nagagikan sa kasing-kasing. So bisan og wala ka kapanapaw sa aktual, pero kung mitan-aw ikaw sa usa ka babaye nga dunay kahidlaw sa imong kasing-kasing, nakapanapaw na di ikaw. Bisan pag wala ka nakapatay sa aktual, pero ang imong kasing-kasing puno sa pagdumot ug pamalikas ug pagtunglo sa usa ka tawo, nakapatay na di ikaw atubangan sa Dios. Ang mga tao masuko ni ana nga mensahe, gumikan kay nagakondenar kana kanila. Ang mga tao, they don't want to become poor in spirit. They do not want to feel poor in spirit. Now, dunay wali nga atong nadunggan. Nga matod pa ni adtong waliha, kini kunong mga alawiton, susama sa alawiton ni Charles Wesley, nga nagaingon, vile and full of sin I am. Kinahanglan ko nung tangtangon sa mga libro sa alawiton kana nga himno. Gumikan kay kinsa ba kunoy mo-apply og trabaho, unya imong i-advertise ang imong kaugalingon sa imong amo nga moingon kag I am a sinner, I am dirty, I am vile, I am full of sin. Dili kuno ka ma-hire sa imong trabaho. So kung moingon ka atubangan sa Ginoo, I am a sinner, I am vile, I am worthy of condemnation, dili kuno ikaw maluwas. Nagdumot ang mga tao sa kalibutan sa mga mensahe nga ingon ni ana. But if you preach the gospel merely as a beautiful teaching, it will never disturb anybody, it will never hurt. Daghan kaayong mga higayon, mga kaigsuunan, nga giwali si Kristo ingon nga mutabang lamang sa mga problema sa katawhan. Hibalo ka ni ana nga mga matang sa mga wali, o doon na kay problema, doon na kay kalisod sa kinabuhi, doon na mga kabugaton sa kinabuhi, duol kang Kristo, dangup kaniya karon dayon, nagpaabot si Kristo kanimo, tangtangon ni ang tanan nimong mga problema, mga kaguol o kasubo, basta mo duol ka lang kaniya. Well, kana nga mensahe, dili na makapasuko sa mga tao.
nganong makapasuko man na sa mga tao nga ang mga tao doon na may problema o gusto man po nila ang tabang. And here is someone, si Jesus, nga giwali ngadto kanila nga makatabang sa ilang problema at any moment. Kinahanglan lang silang muduol kang Kristo. Ug si Kristo, buhaton ni Kristo ang tanang maayo alang kanila. So, ang anak sa Dios nga si Hesukristo giwali as if He is a super helper and super psychologist nga makatabang sa mga katawhan aron masulbad ang ilang problema, and the Lord will put everything right and they will become happy forever and ever. Kana nga mga wali, mga kaigsunan, dili gayud kana makapasuko sa mga katawhan. It's even possible to preach the cross of Christ in such a way nga ang mga tao sa kalibutan mo palakpak. Kining muwali ka nga namatay si Kristo ingon nga bayani susama ni Rizal, gumikan kay aduna siya prinsipyo nga iyang gibarugan. Wala siya magpatinag pareha ni Rizal nga gipusil sa mga Kastila. O mga kaigsuunan, kung ingon ana ang mga wali nga atong madunggan sa mga katawhan, dili ka na makapasuko. Pero kung iwali nimo sa mga katawhan nga sila makasasala, nahailalom sila sa tunglo sa Dios, ug gikinahanglan nga si Kristo mamatay didto sa cross sa Kalbaryo, tungod kay kung wala gipaagas ni Kristo ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, magpabilin silang walay paglaom, magpabilin silang hinukman, magpabilin silang walay paglaom atubangan sa Dios. Nga kung si Kristo wala gilansang didto sa cross, dili gayud sila mapasaylo. Kana nga mensahe, mga kaigsuunan, sakit kaayong paminawon. That annoys people. Nagsulti ka na nga mensahe sa mga katawhan nga wala sila'y paglaom, nga sila hugaw, nga sila makasasala. Ug ang natural nga tawo dili gayud ganahan ni ana nga mga pagwali. So nakita ninyo ang pagkamahinungdanon kaayo sa bersikulo 16 ug 17 sa Roma Kapitulo 1. The gospel itself is something that produces the reaction of offense to people. Masuko gayod ang mga katawhan. Mao nga ang mga Kristohanon, tungod kay dili man sila ganahan nga makasinati sila sa mga kasuko sa katawhan, sa mga pagbiay-biay, mao nga natintal sila nga ilang ikaulaw ang ebanghelyo. Nakasabot gayod kaayo si Apostol Pablo ni ana, mga kaigsuunan, mao nga iyang gidasig ang mga katawhan didto sa Roma. Ang tinuod nga ebanghelyo, kung tinuod kining mapasabot sa mga katawhan, magbunga gayod kini og kasuko og pagbugal-bugal sa mga wala gitandog sa Dios sa ilang kasing-kasing. Basaha lang ang church history, bisan pa ang kasaysayan sa Biblia. Mao gayud kini ang reaction sa mga katawhan, mga kaigsuunan. Kung i-expose nimo ang kasalanan sa mga tawo, masuko gayud sila. Muingon gayud sila nga, unsa may labot nimo kanako. Apan si Pablo, bisan pa og mao kini ang iyang kasinatian, dili niya ikaulaw ang ebanghelyo og sa tanang dapit nagawali siyang matinud-anon sa ebanghelyo. So here again is the most vital test. Kung muingon ikaw kanako igsuon nga wala nimo ikaulaw ang ebanghelyo, unsa may imong rason? Kung ang imong rason, well, sukad nga nahimo kong Kristohanon, nahimong malipayo ng akong kinabuhi. Kung doon na kayo problema, murag, relax lang ko kanunay. Kung muadto ka sa mga kulto nga simbahan, ingon ana pod ang ilang iistorya nimo nga sukad nga nahimo silang membro ni ana nga kulto, malipayon sila sa ilang pamati. Mga kaigsuunan, kung muingon ka nga wala nimo ikaulaw ang ebanghelyo, unsa may imong rason? Ang rason kinahanglang susama sa giingon ni Pablo, nga ang mensahe sa ebanghelyo gahom sa Dios, nga naghatag og kaluwasan sa tanang mga naghinulsol sa ilang mga sala ug mituo sa atong Ginoong Hesukristo. Sakit ang ebanghelyo paminawon, makasamad sa kasing-kasing sa mga tawo, apan kun masabtan nila nga si Kristo ang bugtong Dios
ug manluluwas, Dios nga nagpakatawo nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. Kinahanglang ipaagas niya ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, isip kinatibuk ang bayad sa silot sa sala, ug kung kinsa ang mutuog musalig kaniya maluwas gayod. Kung nasabtan nimo kana nga rason igsuon, valid ang imong pag-ingon nga wala nimo gikaulaw ang ebanghelyo. Pero kung moingon ka nga wala nimo gikaulaw ang ebanghelyo, gumikan kay sukad ni adtong nahimo kang Christian, murag nahayahay ka sa imong pamati, that's a false reason. And that is something that members of other cults also share to you kung muadto ka sa ilang grupo ug panagtigom. The reason must be biblical. Nga bisan pagsakit paminawon ang ebanghelyo, pero kung mudulot kini sa mga katawhan ug pinaagi sa gahom sa balaang espiritu, maghinulsol ang mga katawhan ug mudangop kang Kristo, kini nga ebanghelyo naghatag og kaluwasan, naghatag og kapasayloan sa tanang mutuo ug musalig kang Kristo. Hinaot nga pamalandungan nimo kini higala, ikaw nga wala pa kang Kristo. Nasuko ba ka sa mga pagwali nga nag-expose sa kasalanan? Dili na nato ka na ikakurat. Ang mga tawo masuko gayod kung i-expose ang ilang pagkahugaw at tubangan sa Dios. Pero maura ka na ang bugto nga pamaagi. Kinahanglang masabtan nimo nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Si Pablo sa una, sa wala pa niya masabti ang iyang pagkamakasasala, nindot kaayo ang pamati niya sa iyang kaugalingon. Murag gibuutanan kaayo siya sa iyang kaugalingon. Apan niadtong nasabtan niya ang iyang sala at tubangan sa Dios, nga iyang giligsan ang balaod sa Dios, nga iyang gisupak ang sugo sa Dios. Nasabtan niya nga siya makasasala. Namatay si Pablo sa iyang pamati. Nahimo siyang hopeless. Apan si Kristo nagpaila-ila kaniya, nadunggan niya ang mensahe sa ebanghelyo. Midangop si Pablo kang Kristo. Ug siya gipasaylo sa tanan niyang mga kasalanan, ug gihatagan og pribilehiyo nga mahimong apostol, nangalagad sa Ginoo taliwala sa mga kalisod. Tungod kay nasayod siya nga ang mensahe sa ebanghelyo naghatag kaniyag kaluwasan, buot usab niya nga madawat kining kaluwasan sa mga katawhan nga wala pa makahibalo niini. Hinaot nga nakita nimo kini higala, hinulsuli ang imong mga sala ug dangop kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Hangtod din nila nakitataman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagtambong sa atong panimbahon ug mga adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Ang hingpit nga paglaom ko, ana lamang kang Jesus. Akong lawas nun nga kusog, di magpulos kun wa siya. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kun wa siya. Bisan kangit-ngit mo abot, sa grasya niya mo salig ko. Bisan ang bagyo mo huros, sinipit ko di matarog. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kun wa siya. Ang saad ug ang pulong niya sa bagyo sa lipdanan ko, ug kun maluya king kalag mo sangpit ko kaniya lang. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kun wa siya. Ug
kung mubalik na siya, andam ako sa pag-uban, kay ang katarong ni Jesus ako karon na batunan. Si Kristo mao ang bato, maligong baruganan ko, maunlod ko kunwa siya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.